kay ipa-deliver ng kuan lang kay arong makapanukli ta. Ang bali pa-deliver ng das duol ba kay makapanukli kay 1,000 kuno ang kwarta atong deliveran ani. Yan na guys, ready to deliver na ni siya. Plastic na rin nak. Salamat kaadyo sa yani order dani. So good na pud ko pang sikay-sikay lagi guys. Ha? Lawon ba nga hangin pa kayo mo Labi to hangin sa gawas. Nasa i-ready man maglatik. Ganahan man siya magudkud niya yung papa ra magudkud di man siya kay hawa na debi. Presinta naman dyan siya ma'am sa usaon. Siya na rin nag-iwas sa kudkud. Kay Loya ka mukhang prinsisa gipakudkud nga. Hindi naman good, ikaw ramidili. Ganahan man siya magudkud. Diyan ang tiwason ugma mamuguan. Skim coat. Hello guys, kumbati ta guys walag biin ang coat dari sa kuan kay apan pabutangan dari ura pito siga. Napit na pud ko magluto og kuan. So kang gigamit nga cellphone kani ang kuan kay bawal to gamitin ko. Bag-o kay init magud mo luto ka. So naglatik ko guys og kuan kay daghan na order og magbiko. Nadi ko daghan order og magbiko. Wala ko dito gawas nag agay kasi gasangin. Unos-unos. Mas gawas na kay kasibra ta sa gas. So gakuan ko daan guys kanang galatik ba lunok para pantapin sa tubig. A few moments later. So guys, maadong adlaw natong tanan guys. Nasa duha na rin kuan guys kay kanyang squat tropa ko ni mata. Diya, salamat kadyo ko sa nag-order dani. Diya kaning mga sobra dani guys sa isuroy. Ano sa gitudo og daghan na sa kakawa diya. Kay kuan para di lugi ato ang pagluto ba kay sila na nag-order. Luto na lang po. Daghan po gato ni order og nasa tab mga silingan na po na mo kaya man yung gipost sa mga group chat. Diya po ning gipost sa Facebook. Ugo na lang may mag-deliver dani. Ug duha ka tab kay kinahanglan ara size ning duha ka tab kay trabaho pa. Salamat kay kadto dani sa ang silingan ng order dani. Oy hatod na ni pa. Siyang hatod guys. Kay napay daghan sa magpugod na pagtapon atong butang tapon. Dari ko sa garden nag tapon guys. Okay, nakita natin ang magdiri guys. Guys ko kaya itong garden na guys. So nag-deliver na sa Papa Edi. Kay di ko Papa Edi ron. Sige lang nag-diot. Na guys, natapingan na siya sa tanan na diya kuan guys kanang na-deliver na din Papa Edi ag duha
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 siyam katab ug usa ka nga na guys 700 na siya guys nga na. Diya kaning mga ingani tag 100 sa mga nangutana pwede ra jud mo mag business ug ingani biko. Pero depende po sa inyohang timpla kay ang biko guys kanang balik-balikan jud as mga tao dari. Kay mo na ilahang ganahan diya naratas garden guys kay mas nindot dari mag kuan sa garden kay bugnaw bitaw asa nang ipabugnaw kay biko na sa Tacloban deliver on. Time manggudro og biko kay 101 lami kaon biko. Wiri ha kay Wala na siya ano. ako nang ichatan. Lampi mo ha kay labas niyang uniform ni. Putangin na sa daw ni. So balik na po sila deliver. Nakaw na mo kay padung na ba diha ang kuan. Gabi maguna alugyaw mi kay itungtong na sa pa kay basig has to pa. Basig has ba? Hala oh. Pag ngana na mo gabi kay nakigda raman siya. Murag sa ka to siya. Kuha na bi kato balhino na siya. Kado jud ay karon kay nay mga kawatan, mga gibalhin na pud silang duha dito kay kuan. Gabi na hugyaw mi guys kay nay kuan gahila ka kamong manok ba. Butangan tug suga na diha. Diya sila mag-deliver na po sila. Magabi mag-agi diri mo basta flashlight. Ha? Kisa ka na siya. Makita man sa ato kay mo anin nagmangato. Butang ka tag CCTV. Kang IB, salamat na ikadyo ni Ma'am IB Birano. Pagdatag sa rane, Di, duha kang kuan katong Lorina. sing Lorina. Katong Lusano god. Asawa ni Ariel ba katong butman. Yung IB ko, irisap ko lang kay yung kuwang na lang niya. Di kang ati IB po Birano, ay IB Birano. Kapit na lang nato. Ihapit ninyo kay abli naman to, ato na maghapon mo dito. Og kuan kanang usa kang ati IB Barira. Kani, Mili na. Kung gasolina diha. Deliver na sila guys kanang sugod na pud kang ngit-ngit ang langit. Crystal naglabas sa diyang uniforme, excited na sa diyang eskwela. Diya guys kanang kuan na kuan ko ron guys sad kay naluwi ko ni Tiri. Diyaray ning larga ba? Diyaray ning larga pa doon Manila. Wala di siya. Very good mo ni siya kay natangtang tong ni murag dumi sa kuan. Dito ko may gibilin dito nga kuan. Very good mo nang bata kay si siya man dyan manglaba. Hindi lagi sige dayeg. hindi kisig day. Dili ko na magdayeg. Bitaw butan bitaw na sa bisang saon guys. Busy po kadyo ko lagi kay maghimo na pug kurog kuan guys kanang lutuon nga nagka mudto man nuri kog timo. Kay wa may panday kay ang si Rubin wa may nagpintor kay si Rubin kay daghan man kadyo og kuanto siya daghang naghuwat. Jadi ana ning buwak na pag-atihang kuan guys oh. Orange. Na diha gi panghiliran hag mga kuan ha panang alisdanan og kaang. Wala gi na guys kuan si Tiri tuwa na ning larga nag Manila.
Na din sa siw-siw. Mo di siya nga. Hala, nice na sa Ate Ivy. Asa may mong kuha na ni kani gipautrog pintura. Ay, nagpahimo ka og mga hala ka nice. Nice kaayo. Uy, kani ba? Ate Ivy, asa ni mo gi-order ni? Gipahimo jud ni sa nimo? Nindot kay siya, Ate Ivy. Hala, wow. Ganahan jud ko ani niya, oh. So, naday ko dali sa mong silingan, guys. Ngarang kabuhitan, nag-order biko. Kuan, ganang nindot kay siya pagkahimo. Mura siya ganang naluag siya, Ate Ivy. Naluag siya. Nice pagkado sa tari, guys, kay naabato. Murag bahay man ni sa Amerika, Ate Ivy. Nice ka, Juma, magihang kuan mo. Musilingan dari nga suki na usbiko. Tagihang kuan mo kanang dining. Nice ka, Juma, dining. Gipasad ko ni kay tagaan ko no kun niya litsong paksiw. Hala ka ni giuso po ni lababo. Hala ka nice. So kaulugod kanindot kay imuhang balay. Now ang iyang suga pa jud kay giusob niya kanang nindot kay siya oh. So grabe nindot ka jud iyang suga sa. Mo ni giingon nimo kuan. Ma'am bitani na ata na wag ijaha oh. Wala man ni siya agi mong giingon kay natoy murag electric pa nagihang murag wala na. Oh, ka nice. Manibag-o jud ka kay dili mura sa muluag, mura sa dili ba luag kay sa tan-awon ba? Kay agyahang nindot kay kurtina. Ngani ba kanang makatago ang mga gamit ba? Ngani gisa mga gamit sa Amerika. Nice ka do. Limpyo ba kay ana ata sulod ang mga gamit? Laga, human nilag deliver ga. Tiwas sila dana. Karong gamay na lang may pinisingan lang na ni Robin nagbalik. Oh. Hindi naman di na ka magpulis, mag-construction na lang ka. Sistan lang kang Robin. Ayan. Magpulis kay pag skim coat na lang ko sa dari. Papaidin niya ang nagtimpla. Pit na kumuman. Kana mo mga lubak-lubak may ikuanan. Pinisingan po man ni kay Robin. Kani tapakan na sa mga bangag-bangag. Kana ko na pero ang kamot manggod kayong kuan sa biko. Mutay so. Ako na yung puli ni mo, libor. Ines Rubin sa imupuli si Nicole na may libor. Ang chatan. Ayaw oy. Dali ra man gud na. Ako rin magtiwas gali na niya. Ayaw mahal man naman eh. Naapad sa gilid. Ha? Naapad sa gilid. Dili pa man. Kana kamong butanganan ma'am oh. Dili pa man. Butanganan na mo og kanang patis. Dili pa na. Nadari po gibutangan kaniya. Guys, skim ko silang papaidi na si kuan si Nicole. Daga ko dari ga imot-imot pug ko kay nag-send lagi si Floramida sa among chat ug kuan. Picture last diri ba nga ihatod last diri sa airport. Nja na lagi sang ginan nga laban ra lagi siya kay lagi sa pasagdan sa Ginoo. Pero mura man kog nakuan guys nga si jarang sabi ta mo biyahe. Si jarang sa mo biyahe nga tos Manila pero
gihatod ni Florami sa airport. Manang kuan ka na mura ko ganahay mo lihok, pero mapay paghuman na kuan lagi guys, luto og biko sa deliver sila sa Papa Edi. Pagbalik na sa Papa Edi sini ko nag-skim coat sila dudupit sa kusina. Dag ako pud nag kuan ko nagkabjaw pud to sa pispan kay ang ginduan aghang pispan guys kay nangamatay na to hang kuan isda. Tilapia amo nang giprito ang uban bitaw guys. Nang luoy na yung tiri guys nang saon taman nga digid dali magijang sakit kanang ato lang tabangan nag-ampo guys nga mahukin na stiri kanang maoperahan na jud siya nang wala say problema wala say bation nga na pero kanunay man jud nang giampo ang tanang mga igsoon kay sahon na silang mga kay bawo na sila nga na silang love silang tanan kanang makilak jud ko basta kuan ka nang hang mga igsoon ay mga sakit nga na magtujo ang luha ka nang okay ba day basta di man mitanang pareho kasing-kasing mga igsoon ka na basta ako dali ra ko hilak basta kanang igsoon ng mga sakit tabi na mudagan jud kanang labi na katong pag-opera ni Jijin guys mga taranta ko ba nga yan na nang isid lagi kadyo ka nang kuan karon guys nang labangon ng kadyo ka nang ampuunon so tabang lang po nag-ampo guys nga maoki stiri dyan na okay na kadihag okay maghimo na naman kag construction dyan guys kanang mayang vlog guys kanang kakay lagi pugpug pangitag panginabuhi kay kuan makabayad tas kuryente ug tubig nay nagpatugtog dari guys dyan matug guys ang video ka ng ampo tabangan lang po natong ampo si Tiri nga maluwas nga masipag isang biyahe sa Manila kay alas 12 pa kuno isang flight karon ang panahon lagi murag hangin-hangin dyan ay 101 nagsige mo kuno sa Manila pero apasan ra kuno sang limwil pero maganda guys kay hadlikan ba to Tiri biyahin dyan jarang isa di man po pwede nga ihatod ni Florami kaya na mas Dalton na naitugtog sa kuan guys port. See you next vlog guys.